Kini akong problema bahin is kung apuhan ba nga ambot. Saan yung style ay? O kasabot. O kinaiya mo yun ka na niya. O sagol na ba ka ni ang Kargaba no? Lulur ba tao ni nako? Pero kani bang yan kinaiya di ko sabot kay bisag unsay uso mo apel gyud. Sakay sa panahon ba? Asa ang binatanon nga uso apel. Aron ninyo yung masabtan akong problema no? Kay pag uso sa lato-lato, sus di apel sad. Mao ni nagkahasol na mo nagtiayon. Bueno, sugdo na ko ini ang tananay. Day, asas lolo, ha? Ganina pa man tong buntag nilakaw taon. Nya karon, hapon naman lang, wapa lagi taon muli. Naambot, anak imong apuhan dong, uy. Asa na sa katron nagyampungad, magsige maguna siya glakaw. Magpaniid kung unsay uso ron, unya mo apil sa sakay. Perbida o ko kasabutan ni lolo Katong diha sa atong baskitan, diha gipauso atong sa atong mga konsehalang sports, yung basket, volleyball, boxing, apil po siya. Ang boxing ra pagigipili. Ang boxing pa'y gipili nga tiguang na siya. Oo, bida. Gisakya lang gitaon sa mga batanon. Doon na po'y batanon nga, nakikboxing po niya. Wa po siya kanang tinud-ataon sa mga batanon ba? Kay kung tinud-on pa, ay, di na siya taon. Butal-tal taon siya maigos kumo, Ay, paitag yun. Pre na daw, pre. Pintot maron. Klaro na kaayo nga ni anak, kay makitagay na sa dimo, unya kanta na sa dayon, gamiton ding sista. Saka sa inyo, pre. Tagay sa tagamay, pre. Wala gi. Tagamay, pre. Tagaan yun ka de. Klaro naman kay pattern good. Pre, dayon diri pre. Diara diri Snardo. Dayon diri pre oy. Nas na bisita ang inyong sumsuman ha. Adobo nga manok yun na. Wow, Clement. Stock na namo sa ref pre. Ako na lang yung giluto o sa kakilo na kapin ha. Hindi da. Bas manok ka ba? Dili ko masumsum. Oh, di ka sumsumpre ka. Manok mo na, pero mahurot, ha? Mahurot man na yun, pre. Kaya di man ko musumsum, ha? Kaonon mo ginana kong mayo. Perbida. sige, Di sumsum kaon din, ha? Sige na mo, sige na mo. Ang anta usa mo sa di pa mo mahubog ha. Oo, Ay kung mahubog na mo masinto na naman mo. Tuluan lagi mo laga. Tagay sa niyo, kagura ka siyat ba? Sige. Pagana ba? Bitaw, day. Sige, tagay tagamay, pre. Para nindot at tingog ginikanta na to. Bati bang kano nangakawang ako ron wa na may bago nga oso nga akong nakita. Ang boxing sa baskitan, wa naman po. Ang basketball naman kung sa mga batanong dito. Kapoy ko. Ngita sa kong kapahuwayan. Kapoy na kaano. Okay, pre. Kino tagamay, pre. Kata pre. Okay, pre. Ikaw ang unang kanta, pre. Jugan ta ka. Pasay, pre. Pasay. Jugan ka. Okay. Ako rin pinugot sa mga babae nga dako kong gugma, pero ako yung gugma. Kinsa man dong? Si Ilmia Budhi. Ay. Patay! Patay na yun eh. Ida. Actually, Patay pa, pre. Nga nga may budhi, pre. Sige na, pre. Donardo, Ay, ikaw day. una kanta ha. Kay mora ba ganay akong nakuanan nimo, nadanihan ako nimo kani adto. Ang nindot mong tingog nga mo kanta. So, yan na to, day. Sige, pre. Pasay, pre. Niya, pre. Yeah. Oy, kuan ha, FPD ha. Wala. Kinibay, ihatag mo. Kinibay, dangatan ko. Ganyan. Kinibay, ibalos mo. Sa paghigugma ko, Ilmia, kanimo. Gihatag ko, tanang gusto mo. Gibalos mong kapakyasan ko. Gipukaw ka mga pagpangga. Apan ang ganti nga naangkon ko karon mga luha. Di ba panumpata nga mag-inunungay kitang duha pandi ay sa kalisod kalit kang ibiya buhata ang ikali bay mo pasagdi kong kana mao'y ihila ko
apan may panahon nga king nga mata wanay luha alang kanimo wanay luha alang kanimo. Bro, sige doon mo, no? Taas ka po kaghangin sa? Taas kaya mo hangin. Sugod saon pa. Brad, ikaw sad, pre. Pre. Nakano ba ka pre sa mga Pre. tabi-tabi ron pre, tabi-tabi sa gawas. Gusto mo yung mga tabi-tabi diha sa gawas, ha? Kuan pre sa ilang Miriam ba? Ang babae nga mo ni Ibgan. Kaya ganun ba, pre? Kinumo sila gabi pre. Mau ba? O sipa kuno kay ang nagubos lang ato pre. Sus pagtan-aw ni tatay ni Miriam ba. Tao man kuna adunay taas nga tango ug siga kay mata ngiyang nakita. Moto nga nikuha og kanang pinuti si Noy Pijo. Pijo. Iyang isingitan pre. Katlang kalitan wa. Nya kada muntag pre. Nakakita ko nun sila usa ka plastic bag nga kuan kuno karon ba? Ano mo lagi? Nga, sa baboy bag plastic bag sa baboy nga bitay tungod sa ilang Plastic bag sa baboy. Nari plastic bag. Sa baboy, uy. Nari plastic bag nga, kuan siguro. Gisod ang baboy sa plastic bag. Oh. Ano? Unya labas kay gibitay tungod sa Kinsa ko itong plastic bag nga, dunay karing baboy, be. ay ang ungo kuno ang lahat ito pre. Ano? Oh, kay gisingitan man sa ni tatay ni Miriam. Oo. Iya man giingnan nga ha? Gagyan sa Ayaw mi dili ka guha ha. Wala ba mi sundan? Ikaw niya ako lapaon. Isundaan ka na mo. Mga kalit na ang ungo pre. Mo ba? O pagkabuntag. Diya ni kaning baboy tungod silang puta. Uy, tarong diha, uy. Doon di ay ungo. Nga di adi sa atong dapit, ha? Murag na intriga ko na, pre. May kayo bata maubog, pre. Tukod ta ka diyo sa ilang ni Pidyo ko, no. Mangutana ka tawag tinuod ng istorya. Oo. Sa ino na nimo. Ikaw. Ano mo lang ikaw. Ako amang ko. Ako mapitit to kay Dritso mo dinis sa dinis inyo. Dritso ko inyo. Adto ta kadiyot sa ilang Miriam, mangutana ta kung tinuod ba nga dunay nakita nga ungos tatay ni Pidyo. Tanan na. Tara. Ato ning tabunan sa atong subsuman, pre. Balikaw lang tani humar tong susi bahin sa imong istorya nga ungo. Tara. Sige pre. Tara. Ay, tino, lagi. Itado ko, eh. Tinood ko na, tinood. Ako ba? Miriam ay. Murag musultin ni Miriam. Sa kadagan sa bahay din sa ato, kita pa yun ang buot balbalon sa ungot ay Tepidyo. Ay, Pidyo, Miriam. Ayaw ano pagtuka na ungo. Yan naman sa istorya na. Kung tinoon, doon na ungo. Di pang balbal na unta mo. Ay, tinoon lagi na pinong. Ako yan mismo, wala kita sa tao nga. Napatong lang mga atop nga. Nangisay at tagdas kay tango. Siga kay batay. Gisingitan bitaw na ako. Nakulawan ako itong pinuti. Ako ang gisingitan nga. Hoy, ungo! Ayaw may kungo ha. Wala ba may sudan. Ngaligay kami kung napaw. Sudaan na mo. Mauto nga. Talit nga nawa. Pagkabuntag, muna ako nakita nga. Doon na yung plastic bag ang ibutang rin kapuntahan ng mga bahay. O doon na yung na karne sa baboy. Wala ba yung istorya? Wala ba ulit ko? Wala ba? Na, di ko mo to si Lolo Pinong kaya nga dunay ungo. Mabala siya eh. Basta tinugin ang sultin ako. Tinugin ang tandaan ko. Luminog! Ano yung kagikan, oy? Buntag sa batawag mo, may buntag pa ka nawa. Ay, may solay ko ba? Solay ko nangita ko bagong oso. Anya unsa man ni tinuod ba ng istoryahan ni Pidyo ha nga giungo mo ug sa dihang gihulga nimo ni Pidyo ang ungo nga imong lapaon kalit nawa ug may gibitay nga plastic nga may sud karne sa baboy sa inyong pultahan tinuod na. Tinuod na. Dahil marina, uy. Ang ungo, may naghatag ganyan na mo. Ha? Kung ungo may naghatag anak, basig di nagkarne sa baboy. Uy, basig karne na sa tao ang iyang gibitay sa inyong pultahan. Unsa ka kani sa tao? Karnis tao ang suot sa plastic. Mao na diya bay Pidyo. Tanawan niyo mayo, klaruhan niyo tanaw be kung karne bigis pasigbuk ko ginuras tao tagbaw jud mo. Bito oy karuan na ninyo. Na naluto na gyud tingali to oy, ganinang buntag pa maghato. Nya kay hapon na baya ron. Hapit na magani mo gabi iyo. Wala na mo maluto marina oy. Kay sawa pa makita ni tatay ang maong karne nga gibitay. Nagaluto naman kung daan og kuan, piniritong isda. Nya karon na lang gyud ang gabi na mo lutuon. Mag-adobo mi. Oh, mau na Marina. Mao ba? Kung mao na, tara. Sorry ko no ta sa inyo be, ato tanawon kung unsa gitong klasyas karne. Tara.
Nasuot sa ref. Sige, tara, tara. Pero Alas, sa ko, oh. ay, apil sa ko. Tara mo. Sige na, sige. Tana mo. Misor gyud mi tanan, among pangkuha to taong gipakuha na mo ang karne nga suod sa ref, among gitanaw, pero sa iyo pa magduda sa kong asawa nga karne sa tao ang suod sa plastic. Kay karne mo baboy ang suod. Unya. Hala, karne sa baboy, gitinuod ni no? Bitot, tanawa Karne sa bitot. baboy. Bitaw. Kailagi ko karnes baboy kay mangingihaw biya kong baboy kadto sa merkado. Orbida kung mauna luoy ang ungo ninyo ni Pidyo. Orbida no pag singgit mo ni Pidyo nga wa mo sudan, tagaan mo niya do na mo masuwa. Tagaan mo karne sa baboy. Kung mauna, doon na di ay maluluyon nga ungo, no? Ungo nga maluoy sa mga way ikapalit og sudan. Naabot sa lukop sa among lungsod taon ang maong hitabo nga ang bahay nila ni Noy Pidyo gitugpahan og ungo sa ilang atop. Unya. Hindi ko ba ito, kakita ko si Pedro, bakit nagdamgulan na siya ng bata? Pero lo. Mabarog yun silang kita silang ungo. Taas kong kitang mo. Nga, siga kay matang nagbarog silang atop. Bitaw lo, magdaka og tinuti sa ni Pidyo ko dili pa tinuod. Mo. Unya, nagsunod sad si Miriam niya. Ay, ako kinsa nga hasa si Miriam. Gidaman na di ay. Basta, hindi ko ba ito, ang ungo, di yun marina na ito. Unsa day? Ay, ulagi, uy, Donardo. Mawag yung sumsuman rong tabis mga tao ang gibalita sa radyo. Bahin sa usa ka mangtas nga ang katunga hayop o ang katunga mananap. Dito ko nas tuburan si Bu. Di tinggal na tinuod eh. Probida sa istorya ha. Ay, tinuod lagi in town ko no. Uy, halos tanan nga radio station mo ay balita mangtas. Kay usa ko no kadakong baka giluba ang liog og namatay. Gilubak? Ha? Ha? Ganang gikuan ba? Gituyok? Oo, mananana ba? Pagkilo ba? Pero bigla, di naman yung tumutuan ang ungo ang mangtas. Pero maunay gibalik na dito eh. Ha, probida yamat sa yung istorya ha. Tuasad gali ko dito si Pidyo og Miriam. Apes mga tapok-tapok dito sa wasay og tuasad si Pari Bintot. Pida no? Mangtas ka putol tao? Huwag ka putol hayop? Oo, unsa na kurong panahon na taon. Human mabanayog ang balita bahin atong taong mangtas nga ang katunga hayop. Daghan na gyud kayo nga mituo nga doon na giungo nga mangtas. Pero sa lolo, wa yapon. Abi man ako nagduol ka ning mga panghitabo ron lo. Bahin na ng ungog mangtas. Laim re mo ginuktukan diha. Wa ko maghuna-huna yana. Ang ako gihuna-huna karon kung unsa na sad kahay usurom sa mga batanon kay musunod ko. Kawik biya ni mo lo eh. Ang uso ron sa mga tanon. Kanang imong gibantayan ba? Gituyo na ako na doon nga mo sakaron kung unsay uso sa mga batanon. Ano dili ko mo sa mutong katiguang ba? Mao na diha. Mao ra gid imong bantayan ang uso nila. Bisag kung unsa ka pagsakay sa uso sa mga batanon lo. Tiguang na ka oy. Di na balik og us-us imong edad lo. Hello! Oy. Sampalungang nakaran. Lolo. Tiguang ito ko na to, pero mas ka pa. Unsay mas ka po? Mas una kang matigbakay ako. Tigbang bida lo. Ay, wa ka manggod tunguhas imong lulugod. Nasuko lang sa nimo kay mo man siyang gisigingan lag tiguang. Tinuod man sa tiguang na siya. Pre, nado, pre! Pre! Uy, Dunan si na Pare yung Bintot. pre! Muna lang sige sa gawas ay. Manananggal yun, pre! Sa kuno manananggal. Pastila na nanggal asan. Bikinas lupad dito sa dublog. Nanggal. Bida sa istorya ha. Ay, oo, lagi, pre. Muna gisubsuma na sa mga tabi, sa mga tabi sa gawas, pre. Og dili ka na lang, pre. Bisa sa tanang radio station, labi na gyud sa HP. Gibalita nga kuan yun, pre. Manananggal yun ang nakita nga naglupad-lupad sa babo, pre. Nagbitay ko nung tinai, pre, nga naglupad. Di tingin tinuod oy. Dala lang tingali naghimo anal mo pasikat ta. Ay, Sabi kayo na may nabalita nga mangtas katunga tao, katunga mananap, nagmugna sa dang uban og ilang kakulo paita. Paita. Hay. Mao gyud. Sobra lang sa istoryaha. Oy nga, naglupad ang anananggal, grabe. Mo din ay uso karon, ha? Wes, sakyan ko na. Sunduin ko na. Ha? Ano ka lo? Si Sundon. Saan ba diri mo? Naunsa na sa kalo? Pida sa di mo, loy.
Oo, na ito. Ungo-ungo, mangtas, may usurong panahon na. Nga, usap ni buhato ni mo. Sakyan ko na. Ano sa sakyan? Oo. Si buhato ni mo lo, ha? Magpalit kong costume para ungo-ungo. Magpalit kong panapto nga itom. Akong tahiyon. Himuon akong costume para mahimo akong mangtas nga ungo panahon. Murang magdrama ni Day Bibi. Moy, ginanga! Bida na unsa naman taon ng utok ni mo taon lo. Okay ba kalo? Pagtaro na sultian mo. Basing, naango-ango na ka. Hello, ma. Sampalungon ako. Wapa ko kaya ako ha. Kasi naaw pa na yung panguto ko. Maoy na uso karon. Ang ungo-ungo umangtas. Busa ayaw kong bote ha. Kung saya ko bahatang. Lupinong! Wa yun papugong sulolo taon ako. Nagpalit yun siya ka ng panapton nga itong. Unya, nagmaskarag ka ng pinamangtas. Mangilag kay tanaw niyang naong. Unya, ako lang yun siya gipindan. Pagkagabiin ha. Ako din siya gisundan. Dito sa paingon itong punuan sa kong dakit. Klaro yung kayo nga nagpabilib siya sa mga tao nga ungo siya. Kay kadaagis tao, ay iya mo ungoon. Nya ako mo iniagi. Nagkao ko pinang yung aron di siya makailan ako. Unya, Ungo-ungo, dero yung uso ha. Di ko pa iwit. Sakyan ko ng uso-uso karon. Ungo na yun kong tanaw nilang akong attire. Nay, nagpadung din eh. Doon na siya. Ogo, si nanay mo, ogo, si tatay mo. Kay ikaw, anak man, mga ogo mong kanan. O di nagkaot ko na yun mo. Kalit ko siyang ambakan ni kungkong na dinis na punuas na. Bakit kong tuwa, pakalitan ko siya. Niya may buwang bagong nakabuhis bintal. Dili ko buwang. Bangtas ko nga uwo. Tawanan kay kay. Di ka ongoy. Kaila ko nimo. Kaila ko nimo. Bida. Silingan na ta. Wa ko kaya ni mo. Ungo lagi ko. Ungo ko. Ay di be. Ongo ka. Ay di be. Bida. Di lagi ka ongo. Bida. Tuhoy taon ko. Ungo taon ko. Kaluoy Ungo lagi taon ko. Ay, di lagi ka ongo. Ikaw si Pinong. Pinong ba? Noy Pinong. Noy Pinong ka no? Wala na kailangan na Ay, siya. porbida. Wa ko kailangan ng pinungan hinanlan mo. Dili ko na ganini. Ungo ko. Ako ano kong kao ha? Karon. Oh, sigam ng mata ni mo kita na ko. Ha? Pauli tulo, pauli. Bida. Magian gali ka dinig. Di madlok ka ungo. Patay yung ka ba? Kulatahon yung ka. Paungo-ungo ka rin niya di sila madlok. Putkan yung kasliyog na. Tagbaw. Mabalig ng lawas ni mo puspusan ka sa mga taong nga imong adlokon. Ay, animal ka na do. Animal ka. Magkalagot ka. Magkalagot ka. Porbida. Pero tig yung sukuas kong lulo taon nga. May pauli sa mo. Pagkaugma, wala yung mukaon. Busa ako lang yamaman taon aron mo uli ang taon ni si kayo bus niya nako ba. Unya, ni baguhay. Diha ang miuso na sa tungpo nga ana-ana. Ay, gusto sa siya mo kuyaw kay mga anak ko no. Paminaw ko, bro. Ambot lang, wag ko kasabutan ni kong lulo. Unya, gapuso na katikalo no. Porbida. Aron, di ka magsige pabadlong ba? Suway yung kapos. Kay mo utong ko aron mamatay ko. Bida. Tarong ba ko na di mo makita kung bahay mo pagyaban? Gusto ka mo anana? Mauna. Uso man na ron. Kung wag kay ulam, usaon man yung pagpa-uyam-ana. Usaon man yung pag-ana-ana, ha? Uy, ul, lulo. Bida ni mo. Ayaw tao palaguta ko, ha? Ay ko palaguta. Pagpoyo din, ha? Kay wak ni babae mo suguti mo. Kay di. Pero nga ba ni mo, tre? Nya, day. Nihilom na sa lolo nga. Naghilaktos kay da. Nihilom naman, ako giam-aman. Huwag niingon siya, nga di na lang kuno siya musakay sa usuron nga ana-ana, kay niangkon siya nga wa na kuno mo sugot niyang babae.
Probeda, salamat taon. Kadugay, bang mawaan, pagi anong istorya, ano mabatanon nga ana-ana eh. Dugay naman, nakaraan naman na, sa una ba Ay na? naman sa Facebook, usok man kayong mga puong ana-ana, God. Ang buta na ng lolo, oy, hashtag ka ng, kuan, ka ng bisagway lami, sakya dibdib niya. Maog yun, mauna diha. Bida, kapoy ginapuhan ako. Nalipay lang ko kay paglabay sa mga adlaw taon, maayo na tinagdas lolo taon rin ako. Apan, mag-uhay lang na problema na si Kuha, ning bagong uso ron nga, gitawag lang, lato-lato. Unsa? Ay, ulag itong tuwa ay, naghubag ang kamot ni Lolo Pinong, kay pirmi mang maigo sa bantok nga bula ng lato-lato. Sana, sakit pa ka sana, masali mo matarog dumbol. Ah, tuwa ay, naunsa kang kamot ato. Stilan ginawa ko taon niya, kupuha na. Nang lagom. Pera, pera! Sabi kay, wala mong sarili itong ungo-ungo, o gana-ada, lato-lato rin sa gidawaan, Tuwa porbida. silong, nagbingit sa kasakit, gihaplasag sedle element oil. Give record, record! Sakit sa akong duha ka kabot. Sakit yun nanay, kay pantukod ka ng bulang sa lato-lato. Sakit kayo na Ay! Ano din na mo sa bunog ba ng kamuti mo ba? Lolo, ilabay ng lato-lato ni mo, porbida eh. Makaya nga yan, ha? Bisa. Para na sa mga bata, oy, porbida. Mao ka yan. Mao. Kada usog akong sakyan, ikaw ang magbabag. Hilak na po, hilak na po. Ay, saka nga to sa taas ka. Saka dito. Ato dito hilak sa taas ka. Eh, kadang way makakita ni mo, lain na ni mo tandahon, oy. Tuduin lagi ko ninyo ang lato-lato na to. Dili kami ko rin mo tudluan. Kung saan pagduwain ang lato-lato, dili na akong magpakita pa ninyo. Kay bulayas ko din sa inyo. Bulayas ko. Kalimpi na lang unya. Malula kayo apuhan nga si Pinong. Isipan na kayo na usan akong kapata. Lupino! Mao niya mo problema ron sa kong asawa taon. Kaya malayas mong yun dito luwag dito lato. Ako gali, di magaling ko kumawa ng lato-lato. Ewan ko mong suwa na. Bida, wala ko masayo. Kung sa'yo ako buhaton na niya kaupuhan nga. Sa paminaw ko, pero gaba lang. Maunag yun na. Biko no. Unsaman, kung kamoy pasultihon, nardo. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na ito kadagadawa. Sinis dudong nardo, Ate Pres. Amin nyo, ano ni Siya na, nardo? siya nga? Nardo. Nardo. Iso ning narda. Nardong putik. Oh, nardong putik. Nya, inis dudong nardo, Ate Pres. Na problema siya aning iyang lulo. Yan naman. Ay, nga. Oo, kay kung say uso, muuso ba siya? Oo. Katong uso ang ungo-ungo, siya nagpaungo sa siya. Oo, eh. Katong uso ang ana-ana, manguyab na siya, kay gusto siya mo ana-ana. Ala, no. Unya, pag uso sa lato-lato, din ha na gyud. Lato-lato sa siya. Lato-lato sa siya, ay bunog kay ang kamot kay. Sakit kay nabulat sa lato-lato. Ano ito? Gano'n ka ng lato-lato na uso, magkaroon na dugay naman ako eh. Dugay no, oy, anya ang Lagi, sauna pag yun Ate Pres, katong palak-palak, ako ang katong palak-palak. Ay, katong ana-ana. Saging ba? O, Katong saging. Palak-palak. Oo, may uso Katong saging nga, kanang ang bitaw? ang iyahabang kadang si pangalan. Palwa? Palwa sa saging. Nya putlon, butangag hiwaag duha, Oh, plak. plak na naman. Oh, giti Wa uso na, gid sa wa una. na ro, no? Wa na. Kay mga bata sa una maglakaw, palit og ginamos. Ako, magpalit ko ginamos sa una. Ay sige ko duha, plak. Lagi. Unya katusang mga palabad sa ang buhaton kay kanang dahon sa kay mito, nya pormayong balabad Pwede nya sa lukay lan. Pwede sa lukay. Ulukay. Oh, mudagan ka pa Oo, sa oo, induta ko sukil tuyok. Karon lato-lato pero binalik naman yung lato-lato. Kamo sa bukid sa Batanon Pamilan, murag wa din ni sa syudad tong amuasan. Saan, Bam? Kana bitang palwa sa saksak, Oo. may saksak ani syudad. Kana palwa sa saksak amo nang balion. Aha. Unya mo amo kana murag serbi mo amo maguna idusoan amo sa murag magserbi ka ng Trak-trak? trak-trak. Ah. Oo. Kuha mi sa among bukid sa among atabay do na may mga saksak. Ah. Kuha mi kato nya gikan mi manago maguna to mo murag trak-tarak nito palwa sa kuan. Oh. Saksak. Ang amo sa gimo sa traktak sa una ba, kada bitong mga kanang mga basiyo Basiyo ba sa lata? Oh, lata. Lata Nya ang utangan to. nindot kayo kay patusukong alambre. Sa bahay no nindot. Pero kanang lato-lato ron, may ilisa na nila guso-guso. gusto. Musay gusto. Lato Lato niya, guso na lang. Nailagay ko man. Sa una mo dati pres, wa kay maus ang uso sa una gud ang sugal kay tigbakay ra yun, di ba? Oh, tigbakay. Tigbakay karon daghan mo kay sugal. Mao nang nawa to mga uso paligid. Pero akong jolin. ganahan gyud kanito katong sagudsod. Sa gudsod, big. Unsa nang sagudsod? Unsa nang sagudsod? Oh, kanang nawa kay wayan ba? Ha? Ana. Oh, kada bang nay kanang nakay wayan nga kanang
Bato. Lapad, unya yan na, isunod ni Brutus Kuan, pa! Unsa tong duwa sa karaan ka ng Ate Pres nga sinila si Pato sa agtang niya Ay, bagol. Bagol. Balito ka magduwa. Wala kayo nagduwa ng bagol. Wala. Kanya Siya to, ng bagol. Ganahan ko ng bagol. Pero, kanya to, di ba, doon na may tuktukon. Katulad, tuktukon ganang. Ang sinilas, kuhaon sa baba. Nya balito ko nga ako, dito ko kahimuan. Ako, batay, Ate Pres, dili sa ingong kuan, kanang tuktukon, mura na nagwa na ko. Bro, eh? Mubalian mo ko sa una, Ate Pres, kanang mubalian, yun ko, Oh, nga kanang tuktukon. ana. Kuhaon mo Kaya, kani ako, sinilas. inig daw na ko, maabot ko ni sa kong tuhod. Mo ba? Mo na, mubalian ko, ay, pa ako, rin ako. Di ko kamao. Di ko Bata ba ko? kahimuan na. Balik Karon ka. na lisod. Kani ato ang problema. Di ang paambit Goliath. Okay. Salmo 90, versikulo 10. Kapituan katuig lamang gayod ang gitason sa among kinabuhi. Tingali kabaluan kung ligon kami. Apan pulos lamang kagulaanan ug kasamok ang among makuha. Unya matapos kini ug kami mahanaw. Oh, tinan mo di. Oh. Kini yang wa man maditalig blidan na yang lolo Pinong. Basta mga 70 na ni Kapin ba? Mga 70 o 80. Ako yung mga wa na yung ngipon, mga 80 na siguro. No, 80 na gyud oh. Kay mga naamgali mga 50 nga wala ngipon hapit, di ba? Ang ako bitaw kasultino ilala ng paundayunan. Nya pananglitan kung tay kuan pananglitan ang mga tao na lay ma-adjust niya kay kibaw naman lang mo silingan nga mo na iyang bisyo. Payuno-yunan na lang na nila oy kay Bitaw, di man problema. Oh, ay mo na ba siya Saan lang na nila unsay gusto sa tiguang? Kay- Oh, ingon- pero ang katong pag-uso sa ana-ana Ate Pres, Si ana-ana. kato bang ana, gusto ko og ana. Di ay, Katong nya. ano ba? Oh, nya. Kantan lang sa 2 pulgada sa una. Ano to? Dili tumayo niya kay tiguang man siya Ate Pres. Di naman madag mo ana pa dai siya. Ay, problema nan aniya. Yan ang problema. Okay, naingon na ba siya, Goliath? Gila siya kagawita. Diba, ano ba siya gulat nga kung dili siya ayunan, muutong ko siya aron siya Butang mamatay siya. dali. Butang. Iya, pasagda na lang na. O tungal lang Ano sa iyang buhaton? Oo, sa una. Oo. Ate Pres. Ha? Pasagda lang. Pasagdan lang. Ano ko pautungo na lang. Ug mag-ana-ana siya pa, na lang. Oh. Kanto bitaw si Juan Perez ko katong kauban nato sa radyo naguna pa nato si kisa tong sinaw kay sapatos. So, siya man. Ikaw rin. Katong sino kay sapatos. Daghang Mga sino isputi sapatos. kayo nga tiguang na Ani, panahon nilang Sir Nanding sa liste. Katong kay wingon sa tawgalan ko kawatan kung tawag tiguang. Kisa ganitong kuan na oy. kalimutan na mo mo yung... Spooting ka na siya mga sinaw kay sapatos niya. Basta spooting ka kisa katong kuan nga. Kauban na. Dili si Libin? Dili, Ben, magbuwang pa. bayaton? Magbuwang pa nilang real ilaya. Mau ba? Nakalimot ko kita to niya. Ingon na baka di ko siya mapawahay sa usob sa idara na siya. Kisa man. Nakalimot ko. Dili ang ilis Jis. Dili, mas buguang pag yun. At taon na ito dito sa Picas, nakalimot lang ko. Now, uyun nila na, kaya ingon na ba siya, magpakamatay ko. Mas dako na niyang problema, magbinyo na ng idagan sa ospital, luway ambulansya. Mauna. Oo. Muntong na ingon, sa ito siya gulat ka ng, muotong ko, o Basta ko ninyo itong luag lato-lato. Ano siya? Muto siya magpakamatay. Pagkamatay siya. Bakit na ito ko ng saksihan? Ano yun naman? Muotong bitaw, nabuhi lagi. Salamat naman, natin dito naman. Dara ko ang puzzle, Tion. Subscribe to Dramaturgo.